dugang update sa LAMP team gikan sa Philippines sa among paggikan sa Sarawak State of Malaysia sa Mount Morod. Ani ano sab kami sa dapit diin 11 years na gabalik-balik si Dr. Fritz diri sa Kutam Marudu. Og diri makita nato ang house churches nga maogi pinaka-epektibo nga pamaagi diring dapita. Sa 11 ka tuig nga pagbalik-balik ni Dr. Fritz anay usa sa iyang bunga karon nga atong mamamat si Brother Cesar Kamansi nga usa na karon nga pastor tungod sa trabaho sa atong direktor sa LAMP sa 11 ka tuig na nga pagbalik. Maayong buntag sa tanan diha ninyo o hapon ba o gabi ba. Ako si Cesar Kamansi. Ako 57 anyos na akong edad ug ani ako karon sa Kutam Marudu. Dako ako pasalamat sa Ginoo nga samtang ni ako sa Kutam Marudu wa ko magdahom nga magpadala da Ginoo ang Ginoo og tao nga mahimo kong Kristiyanon. So ning panahon na karon Kristiyanon ako sa panahon pa ni Pastor Fritz sa 1998 naabot sa dire og salamat sa Ginoo sa mga mensahe nga nakahatag kanako kadasig labi na sa kaluwasan sa akong kinabuhi yun man sa akong pamilya, sa akong asawa. Kami na blessingan usag sa mga bataan na dedicate nga to sa Ginoo. Muna nga giday nako pasalamatan ang Ginoo nga kami ania karon dire sa among bulaton sa paglambo sa ministry sa Ginoo. Kami sa kanunay pamuhat sa bulaton sa Ginoo labi na ang among ginahimo karon ang house church. Muna nga nagpasalamat mi sa Ginoo nga sa kanunay ang mga tao sa Ginoo labi na kay Dr. Pastor Fritz Quebrado nga siya ang head sa leader o president sa LAMP mission. Siya sa kanunay nagabisita o naga-supply sa mga panginhanglan labi na sa pagdasig sa matapusa sa pagbuhat sa bulaton sa pagpalambo sa ministry sa Ginoo. Salamat sa tanan nga madasigon usa sa pagbuhat sa mga bulaton nga sa pagpalambo sa ministry sa Ginoo sa mga sa house church. Muna nga akong gitayatan ang tanan o ang maya niya ninyo sa ngalan ni Ginoong Kristo nga atong liwatan.